PHO Oroqueta City nanguna sa paglusad sa sabayang patak kontra pulyo alang sa mga kabataan sa Dakbayan. Ania ang kompletong detalye. Sabayang patak kontra pulyo, gilusad sa Dakbayan sa Oroqueta alang sa mga kabataan para malikay sa sakit nga pulyo. Kini ang gitutukan o gihingusgan karon sa City Health Office ubos sa pagpangulo ni Dr. Al Joseph Guantero ug sa pagpakig-alayon sa Department of Health kon DOH. Ang pagpangbakuna gisugdan niadtong Abril 22 dito sa Barangay Hall sa Poblasyon 1 ning syudad. Samtang matapos kini karong Mayo 22, 2024. Ang target sa bakuna mao ang tanang kabataan nga nag-edad sa 0 hangtod sa 4 years old. Mao nga giauhag ang tanan nga mga nanay nga pabakunahan ang ilang mga anak aron malikayan ang pulyo. Sa mensahe ni Doc Guantero, iyang gipasalamatan nga ubay-ubay ang midawat sa bakuna sa Dakbayan ug iyang gikalipay tungod kay pinaagi sa pagkabot sa taas nga percentage sa nabakunahan, posibleng walay mahitabong outbreak sa pulyo o measles dinhi sa Dakbayan. Mind you, these diseases are part or are vaccine preventable nga mga sakit. Pwede na ito bakunahan. So we should accept the help from the Department of Health. Naanatay LGU, may suporta, may tabang na ito. Na ay Department of Health, na ay vaccine, libre. So ang among yung hangyo sa tagsa-tagsa ka community sa mga barangay is to accept our medical health mga support pinaagi sa pagpapakuna. Libre kaya kana siya. Dili ang ngayan mabalakaw ug mahadlok sa bakuna tungod kay dugay nang gihatag libre ang bakuna kontra polio sa mga kabataan. Base usab sa dato sa mga lugar nga adunay outbreak sa polio ug measles, nahibaluan nga halos walay bakuna ang nataptan sa naasoy nga sakit ug ang uban dili kumpleto sa bakuna. Matod pa usab ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merck M. Acosta nga gipanghingusgan usab niya nga maproteksyonan ang mga kabataan gikan sa sakit nga polio o measles ug uban pa. Mugasto ang Dakbayan og kantidad alang sa kaayuhan sa tanan. Mao nang gusto ni Mayor Acosta nga dawaton kini nga oportunidad sa tanan. Ako ning i-cherish. Ako ning pagkakuhaon nga oportunidad para akong pagabalikon malikayan nato ang problema ug madamlan, kay dili ta magsalig nga ang atoang Team Asenso na ay zero billing nga programa sa hospitalization nato kung naata sa Provincial Hospital o sa Mars ipanguluhan ni Governor Henry, ang atoa mas maayo gyud nga dili ta ma-hospital ug walay ma-hospital sa atoa nga pamilya kay mauna ang ingnon nato ultimate goal sa atoa nga sector government. Kaya akong pagabalikon mas importante nako himsog ang atoa mga katawhan sa atoa nga Dakbayan.